pagita kita naitaw nga nabanhaw, pero nakaistorya ko katong si Stanley, namatay na kuno siya, dugay na kuno siya sa ospital, unya dead, brain dead na, o miadto siya sa ganghaan sa langit. Matod pa niya ang ganghaan sa langit, perting ninduta sa mga kabulakan. Unya, ang iyang kinabuhi, gi-review. Makita ko no sa TV. Basta mingon siya nako, pero may dangang computers kalibutan. Unsa pa may bag-o ngantos langit. Duwa lang ta computer diri god. So gi-review ang iyahang past. Pero namatay sa siya noon. Ang gitukod niya ang divine mercy. So yun na sa kining na'y mamatay, unya mabanhaw, di ka mo mahadlok. Na'y mamatay, mabanhaw, di ka mo mahadlok. Di bitay miduaw sa ka minatay, laom ng gabi unya ang naong sa minatay nagmugot, niya wato sila kaila nga naadi ay kaluha. So mitunga ang kaluha. Pagbiya nila sa minatay, ngit-ngito, unya nakasugat sila sa kaluha. Unsa may reaksyon nila, abi nila nabanhaw ng minatay, kay ang kaluha diha man nasugatan nila, perte panaga nila. Ito mo, di mo mahadlok. Hadlok, Nabi tayo magminatay. Kuyo ko nimo. Itok mo, bitaw sa kuhan. Lubong, Kuyo magaka. Mauna diya sa, di mo mahadlok o pagkabanhaw. Kaya na yung mga salida ng mga zombies. Salida lang to. Dito tinuod. Unya, mo na nga nabanhaw. Ang mga zombies. Unya, paakon ang mga tarong nga tao. Mahimo sang zombie. Mo na makahadlok yun ang mabanhaw. So, si Kristo nagpadayag nga dunay pagkabanhaw sa mga minatay, mabuhi ug usab ang mga minatay sa katapusang panahon sa kalibutan. Mao na itong pagtulunan, general judgment. Ang mga kanding ilain sa karnero o ang karnero muadto sa gingharian sa langit o makanding adto sa impyerno. Wa na'y purgatorio.
Mana makahadlok ning hukom sa Ginoo. Pero dugay pa eh. Dugay pa kayo. Kita rin mo ato dito. Naghanang nangamatay nga may ato dito. Sa laing kinabuhi. Apan wag yun ang pagkabanhaw. Sa? Lain man ni Jesu Kristo ang iyang pagkabanhaw sa mga minatay gikan siya sa krus namatay gilubong og 3 ka adlaw og nabanhaw siya. Unya paniging na ni si Kristo sa mga tao nga matuuhon diha kaniya nga mabanhaw sabta. Apan lahi ato pagkabanhaw sa samtang buhi pa ta naginhawa pa ta dunay series of kadautan nato niya di kita mahimong dautan, mahimong immoralidad, kundili doon na tayo kausaban. Mga tao siguro dili hinimbahon, unya makakaplag sila nga manimbahay na sila. Ang uban siguro masakiton pag-ayo. Apan siya kay way simba-simba, kumpisal niya, mura siya gibanhaw. Kay mahinimbaho na siya kay tungod sa iyang kasakit nga naagian. Nguna namang kinabuhi, di kita mag-apas kung kanusaan ni sila manimba. Di kita mag-apas, hindi para sa laik tinuhuan nga apson gyud ay lang pagkamimbro kay gamay raman sila. Pero kini mga Katoliko, daghan man ta, di kita mawori kung maunusan na sila. Oh. May mga tao ngayon na mabanhaw. Ha? So, mo ni si Martha nga misugat ni Kristo kay naigo man siya sa grasya nga gihatag ni Kristo kaniya. Kay sa dihang mibisita si Kristo sa balay ni Maria o Martha. Si Maria naara, naminaw sa pulong sa Diyos. Diha siya sa tiilan. Unya si Martha nagkapuliki og preparar sa pagkaon. Giingnan si Kristo, di baka mabalaka nyor nga si Maria galingkod lang diha. Ayda kanimo Marta, nahingawa ka sa imong gibuhat, usara ang gikinahanglan. Usara man kinahanglan nato. Nga naata sa tiilan ni Kristo, hinoon si Maria makatrabaho man, pero lahi man si Marta kay trabaho. Mauto nga pag-abot ni Kristo siya gyud ang nagsugat. Niya wagan ni si
Lazaro din hinining higayon na. Oh. Apan, naasa. Misugat si Martha ug mituo na siya nga dunay pagkabanhaw. Oh. Si Lazaro, bisag mahadlok pa mo nga mabanhaw. Lali mo na, baho na. Upat ka adlaw. Oo. Unya, gibandage pag yun. Ang gisugo ni Kristo, baka tumanapong sa ilong. Oh, sige lang. Kay gibanhaw man. Muna nga dunay gitawag na to prefiguration o pagkabanhaw. Oh, si Lazaro nabanhaw. Si Jesus nabanhaw. Katagong istorya Stanley nabanhaw kuno to. Kita ani di mabanhaw, di mabahaw na. Oh. Sige tagkabahaw. Labi na layo ta ni Kristo. Oh. Ang kini pamilya ha, suod ni Kristo. Umihilak gani si Kristo. Gunana, naam gani mga suod ning mga tao, mga pare, nga suuron, ha? Dili nga padre o, bibisitag babae, as padre o, bibisitag dato, ang pobre taon, wa bisita ha. Oh. Kay diri lang sa barili maganian man ko ato una. Dili ko sa paryente mo bisita. Ari ko diri sa balay ni kuan. Kay ngano man accommodate man god ana ba di ba matahaon ana kada piyesta ato ko di ko mistag mga paryente. Oh, okay. Dato siguro ana niya dili tama biyabihon ana ato kita suod. Oh, kana bang gitawag na to naagitay suod. Oh, naagitay suod gani moingon ko di man ko suod sa ako mga igsuon. Oo, kay sige naman lang pamarayag na ako. Pero guwate kwarta siguro di so na mutagad kay kuan man ano makisuod ta ha? Suro na to bisag kinsa. Oh, sama ni Kristo nga misuod ha? Nga mihilak siya. Oh, kung muhilak ang tao, ingnon ninyo nga bayute, dili. Kaya dihay namatay akong mama, way ko muhilak. Oh, kaya nga naman, mauwaw ko ingnog bayot, di dito mao. So, muna nga ako, pag sunod adlaw ana nahiwi akong naong, nahiwi ni akong naong, ako manggipugngan ang angay unta muhilak apan wa muhilak. Muna diha sa kanayon namatay nga suod muhilak kita. Ipagawa gyud atong emosyon. Mahila kita. Yung akong papa, dugay na kay sa ospital. Oh, gantos na siya. Oh, wam sa kumahilak. Ako mga gawas na kalag ko, kay dako natagbayron nun sa ospital. Okay, mamatay maging tao.
Oh, muna diha. Kung ina, kung sis, mga pagumangkon, nga anak sa sister-in-law, anong gibalhin man mo kining ospital, nga mahal mo kining perpetual succor, wa man kay salik sa Vicente Soto, naam na magkahimana na nila diha, anong imong pamanggibalhin, tanawa, baguod karos bayron nun. Pero mama mga nanako, kinangnan may mabuhi siya. Patay noon, yapon. Misahan ako ugma. Anyway na may pagkabanhaw taon. Kung weak na naiyang kasing-kasing, hayaan na nato na. Nilingon nga attached ta sa atong kinabuhi nga mamatay maging tao. Muna diya, nga naay pagkabanhaw sa mga minatay. Ato paningkamutan nga kita kung makasala mangumpisal kay haron mabanhaw na usab kita sa ato ang kinabuhi. So inaot punta nga kita mga banhaw tang tanan uban sa Ginoo ni Kristo. Mituo ako sa Dios, Amahan, magkakagawom sa tanan.